RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Aurora, Zamboanga del Sur. Ang atong matatampo ay dasingan nga Mateo. Ma, pa, manangit ako ninyo nga madto ko sa pagadian. Oh, magunsa man ka dito sa pagadian dong, JR. Nabaho ko dito, ma. Kunani ka lang di ay dinhi sa ato manarbaho. Bitaw kuya, ani na dinhi sa ato pangita og trabaho kuya kay duol raman. Ganahan ko dito dong, kay may matabang ko lang ko nga makasulog ko trabaho. Unsa man dong, ato na lang ning tugtan si JR. Apat tuwa na lang na oy. Total, ulitaw naman na. Salamat pa, ma. Ayang kuya, makaadto man sa laing lugar. Pasagdi lang ng magguwang nimo. Nga mo adto og layo, Mateo. Pero ikaw, dili ka pwede nga mo lang yaw kay wa ko'y timbang dinhi sa ato. Pero, pa, kung parehan ako og edad ni kuya, muadto niya ko og laing lugar pa ha? Paabot lang. Salamat yo, ma, pa. Nga nisugot po nga matukog layo. Kuya, panawag ko niya kuya ha kung naana ka dito sa pagadian. Salamat ng taon kay nagtrabaho dahil ko diri. Hi! Bago ka din eh? Oo, ma'am. Ayaw pag ma'am na ko, uy. Parehas sa tanga tarabahante. Ila-ila sa data, uy. Ako si Sandra. Ikaw? GR. Unya kuya, kumusta man ka diha? Ni Adong, may trabaho na ko. Maayo hinuon kuya. Ya, kumusta mo ka diya? Huwag ka mang pabadlong lang mama ug papa. Wa kuya oy. Ako pa. Buutan kay ko. Ana ba? Sige manawag niya ako nimo kung di ko busy. Sige kuya, amping diha. Kupahag ni Sandra, uy. Pilita ko nimo tinanawan ni Sandra, bay. Bay? Kabantay ko nimo. Magsige kag tutog ni Sandra, da? Unsa man? Naibog ka niya? Ganahan ko niya, bay. Simple kayo. Ha? Niya, buutan. Unya! Unsa man may imong gidugayan? Birahi dayon. Ayaw pabuta nga maunhan ka sa uban. Banat dayon! Hi, San. Mo pa ulit na ka? OJR. May mo makuyog ni mo? Okay ra. Basta dili ka pakugos. Abi na kog imo na ko ihatod sa amo. Nakikpanuroy mo ka na ko dinis plaza. Namo ko din kay presko ang hangin. O arusab masulti na pa mga tuyo. Ha? Unsay? I love you, Sandra. JR. Manay tinulsan. Sukad pa itong nagkailata, ganahan kay ko ni mo. Di mo na ka maghasos ko na una. May chance ka ko? Tawang na ko ni mo. Nagatawa lang ko, uy. Kay, parehas matig feelings. Ha? Ang buot ng kasabot na may gusto ka na ko? OJR. Parehas ta. Ganahan sa kunimo. Sa ato pa, piyap na ta, kita na. OJR. Uyab na ta. Salamat ka sana. Nawa ko ng patusag dugay. I love you, Sandra. I love you to GR. Tinuod kuya. May uyab na ka diha. O lagi dong. Ha? Ay haya kunin mo kuya. Unya, kanusa mo mga rider eh? Ha? Dada diri ang imong uyab kuya aron makakita mi. Mga tatas inyo? Oo, Osan. Arusab, makita kay lang mama ug papa.
Di man sa ko isuon. Ah, sige. Kano sa mata mga tas inyo? Mao din ni ang imong uyab tong GR. Oh, opa, si Sandra. Ay, gwapa man day kag uyab dong. Asa mo ko mga og bati mo eh. Ikaw ba? Nigara sab ka da. Naawaw na ba ako diri na? Mauwa mo ka nga. Tinood mo sa mga gwapa ka. Ate, tinuod bitaw te. Gwapa man ka. Og parison kay mo ni Kuya GR. Gwapo o gwapa. Nga, ma, pa. Mo balik namin sa ras pagkadian ha. Kay, na-duty pa ba ugma? Nahala sige dong. Pag-amping mo sa inyong biyahe ha. Kanus aman mo bubalik din hidong. Ako lang sa ahon pa. Kung may bakante mi, mo tungar mi din ni Sandra. Kuya, maayo pa og sa birthday na lang ni Papa mo mubalik din eh. Bitaw. Bitaw Sige. dong. Sige pa, sa iyong birthday, mo tungar mi ni Sandra. Dali aras panahon sa. Walay baw eh. Dugay-dugay ang taga nagkauyab. Maog yun. Marlagwa, no? Nusam ka. Nagulit ka mo gusim dugan. Okay ra, uy. Ikalit lagho ang akong dukan. Sikunsan na ha. Wa ra lagi ni. Kabantay ako ni mo nga. Sige kag pugong ang imo dugan. Wa ni kaso, uy. Maglakaw hinuon ta na. Asa man ta? Susunod adlaw na ang birthday ni Papa nimo. Nya, mga tuman ka tas inyo. Magpalit na tagdaan ng atong regalo ni Papa nimo. Sige. Magiging ganahan ako sa kong uyab eh. Mangginhunaon kayo. Dong, nawag pa ka? Ningon si Papa Kuya kun mudayon ba ko na mo og ari sa iyong birthday ugma? Oh, Dong. Marami ni Sandra. Mo sayo lang mi. Sige Kuya. Ako lang inon si Papa. Happy birthday pa! Salamat nak. Day. Unsa naman ang imong manok nga Bisaya nga giluto? Andam na? Basig mo abot na turon si JR ug ang atong umagaron nga si Sandra. Gamay na lang ni Kuwang dong. Maluto na ni. Maayo hinuon. Dong Mateo. Apo naman dong. Wa pa man mo abot si kuya nimo. Bitaw da, pa. Ningon mo to siya nga musayo og ari. Tawagi ko no dong kung asa na silang dapita. O ma, Di mo dayon og anha dong. ha? Nga naman kuya? Di ako sa ospital dong. Kaya kung ida si Ate Sandra mo, kay yatakis kasing-kasing. Unsa? Jesus, Ginoo ko in town. Maudi ay nga wagit sila mauli. Kaluoy pud intaw ni Sandra. Uy. May sakit dito sa kasing-kasing bata. Luuya pud ni Ate Sandra uy. Kuya JR, kumusta naman si Ate Sandra? Ano ba tiyo? Kuya, naghila ka manggod. Unsa man ni nahitabo ni ate kuya? Wala si Sandra dong. Ha? Wala si matabang sa mga doktor. Patay ni sa Ate Sandra ni mo dong. Kinuo ko. Ingon sa gidatugan sa kalibutan si Kuya JR sa pagkamatay ni Ate Sandra. Ug kami, igo na lang pod sa paghilak sa mong nasayran. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Banilad, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joy. Babe, nagdako pa taon ha. Gipabawanan kong mama. Di na lang tamang gawas aron mga on. Ani na lang tas opisina. Pinangga gigong tita da, kay giapilan manggid ko. Mas pinangga ka ni mama kaysa nako, no? Usahay man gani, maglibog ko kung kinsa iyang anak, ikaw ba o ako?
asa mo niya pa ingon. Anak mo yun. Kung magpakasal lang niya. Naanasad. Hisgot na sitkot kasal. Unya na lalagi ng kasal. I-enjoy lang sa guna to atong kaugalingon together. Asa naman guna ba? Moabot na niya taan ng bahina, babe. Babe, ako ra ba, babe? Nagpahabot rin ko nimo. Ready na gid ko. Ikaw pa gid ang dili ready. Babe, as long as love na to ang usag-usa, may pagsalig tas usag-usa, og natay faith, moabot na lagi na higayon na in due time. Oh. Daghan pa ko gustong i-prove sa akong kaugalingon, babe. Ibalato na lang guna na ako, please. Husto si Ariel. Magpakasal na lang good mo. Ma, lakip pa ka ng bahina? Si Ariel lang gapon ang imong labanan? Ay, unsa pa may imo, Joy. Nagka-graduate ka na. Managsama na kamo si Ariel nga graduado. Ug may maanindot nga trabaho sa usa ka bangko. Ma, yuta pala'y ako nagpalit para ninyo ni Papa. O pa man ganinin ako mapatukuri ubay? Ay, tinuo ko, Joy. Kung mao ka na imong paaboton, mapulaan si Ariel. Kanang imong kalaki, mapulaan gid siya, ana. Mahal ko ni Ariel, ma. Nakasiguro kong nakasabot na siya nako. May kinatuban ba ang pagsabot sa tao, ha? Ayaw paabutan nga mapulaan si Ariel. Tingalig mangita niya hinuon naglain. Nakasiguro kong dili ka na mahitabo, ma. Dili, gyud. Nakaila ko ni Ariel. Love, kaayo na mo ang usag-usa. Ug mao ka na naka-hold sa among relasyon. Promise. Babe, invited ba taog ba, ha? Sa birthday sa kong igagaw? Ay, kalimot. Birthday og man ni Nicole. Uy, hala. Oh. Ug mapit ito, babe. Oo, nalimot ka? Dugi na bitang nagsabot, ana, ha? Hala, babe. Nakatando na ra ba ko ni Mama? Nga kuyugan ako siya og silang antisita. Kay birthday sa niya. Naasay party agig celebration sa iyang 60th birthday. Oh, conflict eh. Babe, sorry cute, babe. Nawagit sa kong una-una. Sorry, babe, ha? Ani na lang. Magpalit na lang sa kong regalo para ni Nicole. Babe, ha? Sorry, cute, ha? Sorry, cute, babe. Hindi naman ko kumakabalibad ni mama ko. Nawa, mag-isa kong una-una, uy. Sorry, good, babe. Sorry. Sige na lang, babe. Ang kalimot, pamagigahom. Sorry, good, babe, ha? Sorry, cute. Nawagit sa kong una-una. Nalimot it ko. Okay, okay. Nakasabot na lagi ko. Sige ha, bubalik na ako sa kong table. Excuse me. Oh my God. Unsa naman lagi ko katanga, uy. Nga naman, nalimot ba ko sa mong sabot ni Ariel? Ay, oh my God. Nakasa na hinuon ko ni Ariel. Nakasa ko niya. Ay, nga nung wa ka man dayon magsulti na ko. Magsapot ra magudunta ko. Mao din hinungdan nga ingon og sa wa ka maligaw nga nakihimamat sa imong mga igagaw ug sa uban tang mga kapariintihan. Kinabahin man din ang imong huna-huna. Maula ki, ma. Nagilty ba ako niya, ma? Ay, angay lang gid ka magilty niya kay mas una mong nagsabot. Makasabot ra man gid unta ko. Kung isulti ka palang dayon na ko. Go! Auntie! Anong niyara mo sa table? Sayo sa mo eh. Auntie, ada ka mga di-idea. Pwede kay kang masayaw. Ay, unya na lang dudong. May gipanagsultihan pa Ming Joy. Ay, sorry. Nagkasamong tayo ko. Biyaan to na mo? Okay na, gaw, uy. Gamay ra ning problema, ha, gaw. Dong, mahimo ba ko nimong ihatod sa bahay unya kung mahuman kining party para makalakaw si Joy? Oh, sure, Candy. Mula ka kakas? Akong papapason sa iyang uyab kay ay una magud ni silang nagsabot. Nya wa magkumahibaw. Okay ra nimo dong? Okay kayo, no worries. Sige na, lakaw na lang. Ako lang bahala nga mahatod ni Auntie. No worries. Salamat ka, sa. Ma, nakasiguro kang okay ra ka? God! Out of reach ang cellphone ni Ariel. My God! Wala ba ko mahibaw kung nasa ang reception sa party? Di sana ko makontak yung mga igagaw nga doon ako'y kontak. Bisag si tita o tito nga iyang parents, dili po na ko makontak. Asa magkano ko si Apason? Absent si Ariel, girl! Unsa makay nahitabo niya, no? Wala mo kontak ka. Gabi ipagid nga dili na ko makontak ang iyang number. Hangtod na lang karon. No idea here. Wala siya imanawag sa nga nung ni-absent siya. Kinsa man ning number? Unregistered man. Wag ka! Ano may bawanin mo? Excuse ha? Si kinsa man ka ni? Hello? Babe, ikaw ni?
Lahi lagi kag number. Apasa ko. Nagkinalang ko yung mga Apasa ko. Hain ka karon, babe. Kaya naon ko ikaw. Hain ka. What's wrong? Ngano niya ka man din sa usa ka resort, babe? Nagpalayo ka man gud sa syudad. Dini ba di ay ang reception gabi sa party? Yes, babe. O, wala ko makauli tungkol sa kahubog. Nag-rate na lang ko room. Babe. I love you. I love you. Hey, kadiyot sa. Naunsa man ka, babe? Sa balitanan. Tugod ginahiubos ko na mo, babe. Then, timugtang lang akong kahiubos mo. Please, make love to me. Ariel, unsa ba? Muto mo? Nga naman ka? Unsa may problema nimo, ha? Dili ka maningon ani, Ariel. Nagsabot na ta nga unya ko na itugyan nimo ang akong pagkababay kon makasal na unya ta. Isip mo akong regalo nimo sa atong kasal. Babe, unsa maging problema? Sultihi ko, andam ko maminaw. Unsa may imong problema, ha? Nakalitan gyud ko niya, girl. 1 month lang, ingon ana siya. Ingon sa, doon na may problema si Ariel. Dako na kay siya kalainan, girl, uy. Ikaw rin magkatubag-an ang imong mga pangutana, girl. It's for you to find out. Oh. Ano ka? Unregistered na sad nga number. Unya? Sige, sa naman sad ni. Lahi naman sad nga number. Tubaga lagi. Dili na ang laing number nga gigamit ni Ariel pagtawag niya na ako. Mo lagi tubaga. Hello? Oh, unsa? Salamat nga, nakikita ka na ako. Unsa ka tinuod nga nagsabak ka sa inyong anak ni Ariel. Nagkomedya ka lang, dili ba? Dili ka kumidyahan kinihita po. Ang niligay-ligay na nako si Ariel. Dili na gani ako siya makonta. Kaya unsa mo pagkaibaw ang akong number? Si Nicole may naghatag na ako. Igagaw ni Ariel. Ako'y namugos ni Nicole. Mabdos ko. O kinahanglan nga iya barugan ang iyang kaakuha na ako. Luoy ka. Dili ko gustong magdakong bastardo ang akong anak. Mahal ko na si Ariel. Sugpa ko rin mo. I hate you! I hate you! I'm sorry. Kung nakasapag ko sa itong relasyon, natungod na sa di mo. Tungod na sa di mo. Ayaw kong basula si mo kahuyang! Kay kun love pa ko nimo, kay kun kasaligan ka pa unta. Dili ka gyud unta magpakasa. Pero nagpakasa gyud ka, nakapamabdos ka pa. Asal ta, kita ang magpakasal. Tutay, ikaw ang akong gimahal. Andam mong musustinto sa bata. Pero, dili ko magpakasal ka itong babayana. I'm letting you go. How can I still love you in the absence of trust? How can I marry you, Ariel? Dili na magbuwag. Dili na magbuwag. Ikaw may nagtukmod ako sa maong desisyon, Ariel. I love you. God knows how much I love you. Pero may kaakuhan ka na sa lain. Kung dili man pumaluoy sa inahan, yes, lagot ko niya. Naglagot ko nimo. Pero way apil ang umaabot ninyong anak. I'm letting you go. Bisag unsa pa ni kasakit. Mahadlok na ko masugal, Ariel. This is goodbye. Kabuhagin ni si Ariel. Ko siya, apan nahadlok na kumusugal pa. Balitaan ako nga, wa gid niya pakasli ang babae nga iyang gipamabdusan. Resign siya sa iyang trabaho o gihimo niyang miserable ang iyang kinabuhi. Kung magmahay sa nahimo na akong desisyon, kay nasayod ko, nakatampo ko sa gidangatan karon ni Ariel. Patas na lang kami. Tama na kaming nasakitan. Tini na lang kutob, daghang salamat. More power, RMN. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka-awit. Ano ba siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Kaliungan, Dalagit, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Lari. Usay mo eskwela sa school. Mauna pa. Uwangi lang unta ko ninyo ni mama nga uskwila kong high school. Bitaw dong. Ato lang yung pa-eskwelahon si Larry sa high school ko. Usay eskwela. Huwag mga eskwela nyo sa school. Kamu ako mga anak, kala, tabang mo na kusuman. Po, Dari ka sibuyas, kipagtanong na ko, tabangi ko ninyo.
Eskwela. O man ka musaran. Di mo magkakaon na. Kamu na ginegosyo na. Eskwela lang gud ko pa. Eh, gusto ko nga na ako'y mahuman. Tagahi asin mo uod. Tapalungon taman karon. Di lagi ko pa eskwela nimo. Ug magtuman ki kala, ang itag pagi mag-eskwela ka. Basta ako, di ko bugasto nimo. Gusto na, anak. Ayaw na paghilak, nak. Ma, anong ingunan naman si Papa? Iya na gid ng batasan sukad pa sa una. Paminaw. Kaya may isulti ko nimo sa bag-o pamingminyon. Sa dihang si Kuya Ani pa nimo ang among anak. Hain naman ni si Fredo. Tulo ka si Mana naman nga wa mo pa uli sa bahay. Uy, Bita! Sige mo gipagid niya! Pino! Oh! Atos merkado oy! Tumagbadyog! Sige, salamat! Ato-atoon si Papa nimo sa merkado dong. Ni ade ka din, eh? Pastos ba nimo eh? Ibutan mo ng batas na misa. Salbahis ka? Tulo na kasi Mana nga wa ka mo pa uli. Bebe, hain naman ang halin sa sibuyas, ha? Hoy, Fredo, wa na yung taon may makaon dito, uy. Wag ka mo uli. Nahibaw ka man unta nga may anak kang gamay. Bihay ng kwarta hain. Ay na oy! Mag-inom! Ang uban akong gisugal. Salbahis ka! Salbahis ka! Masakit! Ay, ko paligid! Uli ka sa ito! Uli na! Ingon ato ang batasan sa imong amahan. Sugarol o gingulata. Huwag yun siya mausab, ma. Wa gyud. Hangtod nga napunan ang among mga anak. Og nataho ka. Ingon ana gyud ang iyang batasan. Palainom og sugarol. Og way plano nga mo pa eskwela og mga anak. Paitas ang Papa mo, eh. Nasa ato pa. Di rin di ko makaskwela ini, ma. Ayaw ka balaka. Mangita ko paagi nga makaeskwela ka. Muato ko sa lungsod, Akong hangyoon ang akong mga kailang. Pa-workingon di ka. Basta makaeskwela lang yun ka dong. Sige, ma. Bahala og mag-working ko. Ang importante nga, makaskwela ko. Tinuod, ma. Mag-eskwela na ko. Mauna anak. Ako kang dadon ron sa akong kaila, ha. Iya kang paeskwelahon og mutabang-tabang lang kaniya, ha. Sige, ma. Muadto ko, ma. May pakakuya kayo kaskwela na to. Ang Dong Arnel. Yayan mo kuya Laryo yun, kaskwela man ka. Sige, may tabang ni Papa sa uma. Sige lang, Dong. Kung makahuman na gani ko sa eskwela, Dong. Ug may trabaho na ko. Kamu na sab nga ako mga manghud ang akong paeskwelahon. Salamat kuya. Dong, tayo pasagdi si Mama din niya. Oo kuya. Sige na, dong Lari. Sige na, pangandam na. Kay ako na kang ihatod sa imong workingan. Gamay rang imong trabaho, Hilary. Sa dili ka pa mo eskwela, imuon ang lawgan ang mga baboy, unya imong lipiuhan ang ad. Okay, te. Unya sa gabi, imo kong tabangan mo assist sa mga pasyente ng mga anak. Unya sa weekends, manguha ka og kumpay sa baka, og ganding. Human, manglimpyo ka sa mga CR sa ospital. Oh, Unsa man, kaya ra? kaya rate. Hilary, Oh. yung hining agi sa gianakan, be. Ote! Ay, puya din yung mag-working, ay. Kuwang ko sa tug. Di ko makatunog tarong. Ay, sige lang. Umanon ko lang nito, Iga. Nga, mananghit ko nga mabauli na ko sa amo. Uy, ginoo ko. Kadaot na gud nimo anak. Sige, ma. Kapoy ko dito, ma. Oh, resulta na ka, no? Eskwela, bagyo ka. Pa, Tama ka na ko sa uma. Dato pa ka. ha? Unsay madato pa? Lagi project, no? Inig-igo ini, dato ko. Oh, Unsam di yung gitanong, secret. ha? Unsam di yung gitanong di Papa, ma? Nga, ambot lang anak niya. Tawaan na lang mo. Kapoy na eskwela-eskwela ninyo. Ato na gusto kong uma, eh. Ay, oo niya dong. Unsa may plano ni mo ron? Dili na kamo padayon og eskwela. Ngita lang kong laing kaworkingan, ma. Kanang madalang sa kong lawas. Tana, kuyog ta. Uy, asa man ta, ma? Makiksulti ko sa atong mayor. Basig makatabang siya nato. Sige, ma. Way problema. Ano lang ka mag-working nako. Salamat, Mayor. Unsa may iyang trabahoon, mayor? Butag hapon, maglawag ka sa mga itik, mga manok nako. Nya, pagka Sabado, mutabang ka pagbuhag sa mga lubi. Kung saman, okay ra ka na? Sige, Mayor. Okay ako, anak. Very good.
Sige, pag binutan lang din aron mahuman kay si muskwela. Og mahimo na sa kamo duaw sa inyo ha kung mingawon ka si mong mama. Okay? Salamat, Mayor. Salamat in taon nga nakayaran ako ang trabaho din sa ilang Mayor. Maningkamot ang ko nga makalampos ko kutob sa high school. Kumusta man ka sa ilang mayordom? Okay ra ma. Kaya raman ako ang trabaho dito. Maayo hinuon. Si Papa day ma. Ay, tuan na pod sa uma. Si Papa, ginagtog sa mga pulis! Oh, nga naman ka ha? Sir, nga naman ni sir. Kung sa may sa akong Papa, sir, nga inyo man siya gidakop. Grabe ba kayo dito ka na? Nagtanong manig mariwana. Oo. Ha? Unsa? Boy, Uy, ginuo ko ni mo, Fredo. Ikaw ninyo di na tinuod. Boy, Ay, ikaw ninyo. napakikiyas tayo, ha? Kuyo na lang. Pasalo ako ninyo, day. Anak, pasalo ako ninyo. Nga nung nagtanuman in taon kag mariwana, uy. Gusto lang ko magkakwartaon ako. Mo day nga ningon ka pa nga madato ka. Kay nagtanom di kag mariwana pa. Pasalo ako ninyo. Wa na gyud kay mahimo pa ana, Fredo. Serbisyohin na lang din sa bilangguan ng imong mga sa. Ma, ubalik na ko sila Mayor ha. Sige, anak. Ma, ay sige pag-goal din Dong Anel, Kuya! ayaw mo pabadlong ni Mama din ha? Oh, okay ah. Ay, dong, pag binuotan dito sa ilang mayor dong, ha? O ma, kay maningkamot yun ko nga mahuman yun kong swila. Congrats, anak! Ay, salamat na human. Nagdad ka sa high school. Congrats, Kuya! Salamat ninyo ma, o Dong Arnel. Tana, mamauli na tas ato. Kay na ako'y giandam dito nga manok, Bisaya. Aha, mo eskwela ka o college, nak? O ma, Oh, anak, dili man in taon ko makagasto ni mo, ana, uy. ma, ayaw ka bala ka. Nakoy gi-applyan nga scholarship. O usa ko sa top 20 nga passers for scholarship. Oh, mao ba? O gato na ko sa syudad mo eskwela ma. Uy, asa man in taon ka puyo, nak? Muhang yun ko sa paryente ni Papa ma. Nga adto ko mo stress ila ha. Pag binuotan in taon dito, nak, ha? O ma. Dalias panahon eh. Pila lang kabuhan. Mag-graduate na ko sa college. Mayo gani kay mga buotan ra pud ang akong gipuy-an ni syudad. Arnel, niya si mama ni mo. Oh, niya si Mama. Ma! Mingawan ako di mo ba, uy? Ako sab anak, gimingaw sad kayo ko nimo. Ay, kumusta man ka dinhi, ha? Okay na, ma. Okay ako din eh. Maayo kaya nakadua ka din, ma. Ay, naamang ko gianhi sa syudad, ug ako na lang pug kang gihapit. Maayo hinoon. Unya, kumusta naman mo dito? Okay ra minak. Si Papa di ay nimo nak. Nakagawas na. Di ay? Maayo na ang kayo nakagawas na, ma. Unsa mahinungdan mga nakagawas na yun siya? Upat kahigayon nga wa mo tunga ang nagkiha niya. Kay gikiha man di ito si Papa nimo sa Tagalaing barangay. Og permi nga may pag-umangkon niya nga muduaw. Aw boy, hinungdan nga minus-minus ang iyang sentensya. Mao ba, ma? Ma. Ngayon saan ka, ma? Nganong muram kag nagluya? Ay, si Papa manggod nimo dong. Gibalik na pod og pabadlong. Tuan na pod permi sa iyang mga barkada. Unya inig uli. Kulatahon ko og ang imong mga manghod. Itas ang Papa, eh. Abi na kung nagbag-o na siya. Pinakatilaw na siya preso. Dili nagtingali na mausap si Papa nimo dong uy. Ay, lagi pa dama, ha? Tanaw ganin mo nga, magyaw na si Papa. Palayo na lang niya. Oo, anak. Salamat in taon nga. Bisan sa kalisod. Nakahuman ako sa college. Manikamot ko nga makita na kong trabaho. Oh, uy. Nga ako ning manghudong na nawag. Hello, Dong Arnel. Kuya! Ever sa hospital sa syudad! Ha? Nga naman? Among ginas mama kay gatake! Unsa? Unsa ba gibuhat ni Mama Dong? Anong giatake man siya? Nagpabadlong ang kubalat itong mamanghod, kuya. Mao to, itaas ang dugo ni mama. Natumba, high blood. Kinuo ko. Insa may kauban ni mo nga naghato din ni Mama, ha? Namli si Ate Jenny, kuya. Na si Ate, kuya eh. Padong na din eh.
Ate! Unsay balita ni mama ate? Ato na lang iuli sa ato si Mama dong. Nipirma ko og waiver nga, ato na lang sa ato padayonon ang iyang tambal. Gano'n man te? Gikumat to si Mama. Unsa? Karon nga, niya na si mama sa ato. Ayaw ninyo pasagdis mama ha? Oh, kuya. Pa. Pati ba na yung taon ninyo sa mama pa? Kaya kinahanglan ko mubalik sa syudad. Kaya ako itong balik ko nang akong gi-applyan. Kami lang bahala mama ni mo. Padayon na dito. Sige lang, magduawan lang ko din kung dili ko busy, Lar. Salamat eh. Ayo-ayo dito tong. Maudi ay gaduga ka napalik din kay na ospital is mama nimo. Ugaw? Sa ganito'y ingon nimo, kumatos siya? Ulagi? O sige, kuyugan ti kagaw. Na ako'y kailang nga mananambal. Maayo nang mananambala, bisag unsa sakita, ayuhon ana. Mao bagaw? Uy, kigaw. Kana, kuyugan ti ka. Dako kay gayunay nga mayo ng imong inahan sa sakit, oy. Salamat kuya. Palika ko din pagdaw kaya sinina nga bagong hinubo o mineral water. Kuya. Ubalik din ko din eh. Salamat in tawag nga may chance pa din nga maayos mama. Upaulit din ko sa amo. Si Arnel mo yung nanawag. Hello, Dong. Kumusta diha? Kuya, paulit na din sa ato. Kaya si Mama nabatay. Ha? Kuya, wala si Mama. Ang nahitabo ba din mo ba? Kita man utang paagi nga matambal lang ka pero makapaabot ako. Ay, di pa ito yung luha ng mama ni mo, Lari. Nagkapauwi na na. Anong ibon ng gibiyaan ba? Sakit na kita buwan mo. Nakunsa na lang may karoon nga wa na to. Di kasakit ang nahitabo sa among kinabuhi. Kay nibiya man namo ang among pinanggang ina. Mga anak nga naminaw karon, mala o panggaan ninyo ang inyong inahan. Samtang buhi pa sila. Kay dili na kita makakita og laing inahan. Kapag karon, di ako magtrabaho sa barko. Isip, chef ko. Yan lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatang. More power sa RMN. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining ustag ka babae nga taga Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Marcel. Brother, wa matiling nga ron, maglaag ta. Asa man tamang laag, brother? Na may disco dito sa nahan, mga puta na. Na, patay tayo may bawaan ta si mong bana. Nagsaba dito. Hausa pa, dili to mahibaw, uy. Dito nga ba siya Cebu? Aw, ikaw good. Wa masagot tayo daot ng buhaton. Lingaw-lingaw lang ta. Tanaw sa mga manayaw ba? Ay, kapoy kayo gikan sa trabaho, uy, wa ay lingaw. Mong suri-suri sa ta, uy. Ikaw good. Basta sabot ha. Kung may bawaan gani kasi mong bana nga naglaag-laag ka, ayaw gyud kog idamay ha. No problem. Uy! Anong niyang ka, Marcel? Nga naman din, Jade, bawal? Ha? Ikaw ba, nagsalig lang ka nga tuwas layo si John? Mao naglaglaag ka? Taita sa di mo, Jade, uy. Gusto lang gani ko malingaw kay kapoy siguro ako na problema. Ayaw ka bala ka, Jed. Kaya ako ning bantayan ang akong amiga nga way manguyab ini. Uy, kay kadiya tong brother, ha? Naunsa ka? Kano lalaki nga nagsigig tanaw din, ba? Si Ivan, minano. Ivan? Katuy mo uyab sa una? Nga nawa nagkalit? Oh, brother. Uy! Nasa pa ingon din niya eh. Hi, Marcel. Ikaw ni? Ay di, uy! Dili dis Marcel, iyan yung kaluha. Ikaw, kinsa man ka? Brother, huwag ka magsuplada. Ikaw, gid no? Ivan, dito mo kuno kag Manila. Nauli na day ka? Ay, nauli na gini siya, brother. Kaya naman siya sa katubangan. Brother, ba pilusupok ikaw, uy? Brother, ang inyong tawagan na nga mga babae man mo? Nga naman, bawal? Brother, enough na, ha? Ivan, kanusta ka na uli? Sabi pa na ako tubago ng imong pangutana ba? Mangitaw na tag lugar nga makalingkod ang upat di. Kay barikuson niya ta nga sige tag tindog din. Oh, mao gyud. Ila-ila sa di ko anang imong mga kauban sil. Brother, daan sa ka naman ni Jed ha? Asa man mo ba? Oh, syempre manayaw sa mi. Aron magkasulti mo maayo diha. Maog yun. Kisa akong paminaw. Naamoy usayon da. Mao gyud. Sige Lin, biyay lang sa bisi Marcel. Magsultian na rami dire. Tara, Jed. Manayaw na ta. Okay, tara. Grabe ha, makatagtutok, Muram sa tagmahilis. Kumusta mga? Ikaw ang kumusta? Ginawa lang kagalit nga wagi mananghid na ko. Atagi ko higayon nga mo pasabuti mo. Ha, sige. Maminaw ko. Nahinomdom ka atong nanuwag ka na ko?
Ivan, asa naman ka? Di ako saan mo. Ano naman? Diya na sa paglalaki nagsabok-sabok na ko. Diya sa akong trabahoan. Basig mo na uyab ha? O si Uyab, good. Wa magkali ko makailang kinsan eh. Pagkahumanan tog istorya, nahug ang akong cellphone ug naguba. Ug Mao ba? nawa pa gyud ang simpak. Ug saan ako kay wag gyud ako memorize ang mong number. Nya. Nga wa man ka makakita na ko. Nasakit ko. Ug gida ko ni mama sa Cebu aron patambalan. Ug kaluoy sa Ginoo naayo taon ko. Ug pila may sagilanon, may nidan ako sa Manila aron manarbaho. Ug tuod man, nakakita ko mayong trabaho dito. Nagtigong ko, kay gusto ko nga magpakasal nimo. Pero sa akong pagbalik, mao na lay ako nahibaw-an nga ikasal kaslain. Aw ni balik na ko sa Manila. Nahibaw ka ba? Nga muna sa pagbuang ni paabot ni mo. Naghuwat ko mo text car manawag. Mutaas magani kong liog nga magtanaw sa mga tao nga mga akib basin usa ka nila. Pero waki. Waki Ivan nga niabot. Kay maudi ay tuwa ka na sa Manila. Hangtod nga niabot si June sa kong kinapuhi. Sige mo ko paabot si uyab uy. Klim talaga to sil. Di ba? Nakita itong lain. June, Subta na lang ko. Kaya magpakasal dayon ta. pasaylo ako Ivan. Pasaylo ako nga wako makapaabot ni mo. Pasaylo asab ko siya. Sasab na ko nga wagid ko makakita o paagi nga makontak ka. Dawato na lang nato. Nga dili kita angay sa usag-usa. Unya, brother. Kumusta na ninyo ba nagsulti ni Ivan kabi eh? Okay na brother, uy. Maayo hinuon, aron mahimutang na pud siya. Pero ang problema, Oh, ngano nanawag man ka? Di ako rin sa CD. Gusto untan ako nga makita na. Ha? Ngano man? Walang. Gusto lang ko nga magkasulti ta. Kay daghan pa ko gusto nga isulti nimo. Magkita ta ha? Oh, sige. Unsa may sultihan ron ba nga nakikita man kita nako? Wa lang good. Isgutan ko ta sa nangagi. Gimingaw lang ko sa panahon nga uyab pa ta. Ivan, tinuod mo may kaipon na ka? Oh. O mabdos na ni? Oo. Pero mao lagi. Nagduha-duha ko kung ako ba'y amahan. Ngano man? Ako ram ko na siyang textmate. Nya pag ulay nako, nakita mi. Oh, may nahitabo na mo. Pero mao lagi. Dili sa kishing na mabdos. Uy, Ay, hindi na hisgot niya eh. Ang atong hisgutan, ang party na tong duha. unsa? Nga nung wam ko ka makapaabot ako be. Nga nung nagbinyo ko ka. Wow ha? Kung makapangutan na ka, grabe. Hoy dong, huna ako naa in town. 5 ka tuig kung may balita nimo. Pero da, dili lang ta maghiskot ana, uy. Minyo na tanong. Focus na ta sa tong pamilya, Van. O, Sel. O, salamat nga, nakapasaylo ka na ako. Kalimti na to, uy. Og, muhangyo di ko nimo. Unsa man na? Parihas naman tanong nga, may pamilya na. Gusto na ko nga, mauna rin katapusan na itong panagkita. Og ayaw na bagit pag-text na ako, ha? Bisan tuig, watay gibuhat nga dautan. Pero, guilty gihapon ko sa itong gibuhat. Sa gihapon ni nga, nakikita ko nimo. Maumuhangyo ko nimo. Mauna rin katapusan na itong panagkita. Masil. Sorry, Ivan. Dili maayo nga magsigit og kita. Kay kuya og magkasata sa usag-usa. Si June may nanawag. Hello, babe? Ayaw kayo na itubag, babe. Nga naman di ay? Unsa man ka? Nagsunod ka manawag kung mutis na ko. Nabisi lang ko, babe. Nabisi ka sa tiglag-lag. Babe, Sige, binuang ka na ko, ha? o si binuang ba, uy? Kasi hindi ko uyab na kaniya. Ah, grabe ha, sa di mo makadag panulti, uy. Oh, sige, libutan ako kung binuang ka. Tayo ko mo. Babe, wa ako magbinuang din, uy. Basig ikaw tingaling na binuang di ha. Kaya nakadungog ba ako balita. Na magsigi ka inom, kauban si mga barkada. Oh, ano na ko mag-ibinom ko? Binuang nila. O siya kung kalibutan, kung asa mo mga bot si mga kauban. Kung may babae ba mong ikauban. Wa ko'y babae, babe.
Kung nag-inom man ko, lingaw-lingaw na. Rumawa akong kamingaw ni mo. O ikaw, ay mo binuwala ko ha? Kaya magbahay ko ha? Hello, babe. Hello. Naiubos na to ni mo, eh. Mami lang. Maulag ki. Nagtuo magud siya nga. Nagbinuang ko niya. Ikaw ba? Mahitabo ka nga, magbinuang ka nga, kabuutan ni mo. Pero, huwag dili na siya ganahan ni mo. Niyam ko, andam nga masaho ni mo. Saba, uy. Mga minyo na tayo, uy. Nagkatawa ko ni mo na. Nga naman. Ningon maga nga, dili ito mag-communicate. Lagi, uy. Saon man sagot na, huwag ko'y laing kasambungan. Pero promise, last na nina ako. Ako nang i-delete ang imong number. Okay na, pod. Ay, sayang lang kayo nga, dili kita ang nagkadayon. Animal ka? Animal ka? Salbahis ka? Nanay lang yung babae, ha? Animal! Aray, nung siyam ko, mag-diretsum ka, pagkulata. Ay, bagay, Salbahis ka! Salbahis ka! Pagmano yung cellphone. Ay, kinuo ko. Ako na kaingon na nag-away si Ivan na kayong pangasaunon. Pasilo ako, Ivan. Pasilo ako. Dibati na ako nga ako'y hinungdan sa panag-away na lang Ivan ug sa iyang pangasaunon. Naminaw karon, dili maayo nga mag-communicate pata sa tong uyab kani adto. Kay mao ni hinungdan sa kagubot sa pagpuyo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More powers, RMN. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pala siyang kaagi karon, may kining usa ka lalaki nga taga Aurora, Zamboanga del Sur. Ang ato matatampo ay dasingan nga Mateo. Ma, pa, manangit ko ninyo nga matuko sa pagadian. Oh, mag-unsa man ka dito sa pagadian dong, JR. Manarbaho ko dito, ma. Kunani ka lang di ay dinhi sa atong manarbaho. Bitaw kuya. Ani na lang din sa ato pangita og trabaho kuya kay duol raman. Ganahan ko dito dong. Kay may tabang mo na ko nga makasulod ko trabaho. Unsa man dong, ato na lang ning tugtan si JR. Eh, apat tuwa na lang na, oy. Total, ulitaw naman na. Salamat pa, ma. Ayang kuya. Makaadto man sa laing lugar. Pasagdi lang ng magguwang nimo. Nga mo adto og layo, Mateo. Pero ikaw, dili ka pwede nga mo lang yaw kay wa ko'y timbang dinhi sa ato. Pero, pa, kung parihan ako og edad ni kuya, muadto niya ko og laing lugar pa ha? Maabot lang. Salamat yo, ma, pa. Nga nisugot mo nga matukog layo. Kuya, panawag ko niya kuya ha kung naana ka dito sa pagadian. Salamat ng taon kay nagtrabaho din ko, Tri. Hi. Bago ka din eh. Oo, ma'am. Ayaw pag ma'am na ako, uy. Parehas sa tanga trabahante. Ila-ila sa data, uy. Ako si Sandra. Ikaw? GR. Unya kuya, kumusta man ka diha? Ya, dong. May trabaho na ko. Maayo hinuon kuya. Ya, kumusta mo ka diya? Huwag ka mang babadlong lang mamagpapa. Wa kuya uy. Ako pa. Buutan kay ko. Ano ba? Sige malawag niya ko nimo kung di ko busy. Sige kuya, amping diha. Kupahagin Sandra, oy. Pilita ko nimo tinanawan ni Sandra, bay. Oh, bay. Kabantay ko nimo. Magsigig kag tutok ni Sandra da. Unsa man? Naibo ka niya? Ganahan ko niya, bay. Simple kayo. Nya, buutan. Unya, unsa man may imong gidugayan? Birahi dayon. Ayaw pabuta nga maunhan ka sa uban. Banat dayon. Hi, San. Mo pa ulit na ka? OJR. May mo magkuyog ni mo? Okay ra. Basta dili ka pakugos. Abi na kung imo na ko ihatod sa amo. Nakikpanuroy mo ka na ko dinis plaza. Namo ko din kay presko ang hangin. Kung ano sa masulti na kong mga katuyo. Ha? Unsay? I love you, Sandra. JR. Manit ka San. Sikat pa itong nakailata. Ganahan kay ko ni mo. Di may nagkamagasos ko na una. May chance ka ko. Tawam na ko ni mo. Nagatawa lang ko, uy. Kay, parehas matig feelings. Ha? Ang buot ng kasabot nga. May gusto ka na ko.
O, JR. Parehas ta. Ganahan sa kunin mo. Sa to pa. Uyab na ta. Kita na. O, JR. Uyab na ta. Salamat ka sana. Huwag ko patusag dugay. I love you, Sandra. I love you too, JR. Tinuod, kuya. May uyab na ka diha. Wala gidong. Ha? Ay, haya, kunin mo, kuya. Unya, kanusa mo mga ridere? Ha? Nadadiri ang imong uyab, kuya. Aron, makakita, me. Mga tatas inyo? Oo, usan. Aron sa pakita kay mama ug papa. Hindi man sa isuon. Ah, sige. Kaya sa mata mga tatas inyo. Mao din ni ang imong uyab, dong JR. Oh, opa, si Sandra. Ay, guwapa man day kag uyab dong. Asa mo ko mga og bati mo, eh? Ikaw ba? Di ko sa kada. Naawaw na ba ako diri no? Mauwa mo ka nga. Tinood mo sa mga gwapa ka. Ate, tinuod bitaw, te. Guwapa man ka. O, parison kay man ni Kuya GR. Guwapo o gwapa. Ya, ma, pa. Mo balik mo ni Saras pagadian, ha? Kay, may duty pa may ugma. Nahala sige dong. Pag-amping mo sa inyong biyahe ha. Kanusa man mo mubalik din hidong. Ako lang tanahon pa. Kung may bakante, may mo tungar mo din ni Sandra. Kuya, maayo pa og sa birthday na lang ni Papa mo mubalik din, eh. Bitaw. Bitaw dong. Sige pa, sa iyong birthday, mo tungar mo ni Sandra. Dali aras panahon sa. Walay baw, eh. Dugay-dugay taga nagkauyab. Maog yun. Maralagwa, no? Nusam ka. Nagulit mo ko dugan. Okay ra, uy. Ikalit lagho itong akong dukan. Si kung saan na, ha? Wa na lagi ni. Kabantay ako ni mo nga. Sige kagpugungan imo dugan. Wa di kaso, uy. Manglakaw hinuon ta na. Asa man ta? Susunod adlaw na ang birthday ni Papa ni mo. Nya, mga tuman ka atas inyo. Magpalit na dagdaan ng atong regalo ni Papa ni mo. Sige. Huwag ganahan ako sa uyab, eh. Manggilhunaon kayo. Dong, anawag pre ka? Ningon si Papa, kuya, kung mudayon ba ko na mo ari sa iyong birthday, ugma? Oh, Dong, marami ni Sandra. Mo sayo lang, eh. Sige kuya, ako lang inon si Papa. Happy birthday, ba? Salamat, nak. Day. Unsa naman ang imong manok nga Bisaya nga giluto? Andam na? Basig mo abot na turon si JR ug ang atong umagaron nga si Sandra. Gamay na lang ni Kuwang dong. Maluto na ni. Maayo hinuon. Dong Mateo. Hapon naman dong. Wa pa man mo abot si kuya nimo. Bitaw da, pa. Niingon mo to siya nga musayo og are. Tawagin ko no dong kung asa na silang dapita. O, ma. Di ba yung dayon ugan dong? Ha? Nga naman, kuya. Di ako sa hospital dong. Kaya kung si Ate Sandra mo, kay yatakis kasing-kasing. Unsa? Jesus, ginoo ko in town. Maudi ay nga wagid sila mauli. Kaluoy pa din tao ni Sandra. Uy, may sakit dito sa kasing-kasing bata. Luuya po ni Ate Sandra, uy. Kuya JR, kumusta naman si Ate Sandra? Ano ba tiyo? Kuya, naghila ka mangod. Unsa man din nahitabo ni ate kuya? Wala si Sandra dong. Ha? Wala si patabang sa mga doktor. Patay ni sa Ate Sandra ni mo dong. Kinuo ko. Ingon sa gidatugan sa kalibutan si Kuya JR sa pagkamatay ni Ate Sandra. Kami, igo na lang pud sa paghilak sa mga nasayran. Hinilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. RMN Drama presents Handumanan sa Ka-awit. Ano pala sa iyang kaagi karon, mo kining usa ka babae nga taga Giholngan City, Negros Oriental. Nga tumatatampo nagdasangan nga Rose. Day Rose, ang akong ginabahoan dito sa Cebu ba, nangita og trabahante. Unsa man, ganahan ka mo kuyog nako? Murag ninot na seryaha, dida. Kigikapoy na ko din sa ato, uy. Unsa man, kursunada ka? Kaya di na ako mangitaglain. Ikaw na lang akong dadon. Manangit sa ko nilang papa o mama, diha. Cebu gyud. Kalayo gud. Mama said, uy, dili mo gud layo ang Cebu, ma. Tabo ko lang og loud. Sige na, ma, ha.
Maato ko og Cebu. Mukuyog ko sa kong amiga. Aw, unsa man. Unsa man dong. Ato ning palargahon si Rose sa Cebu. Palagahan ay. Total, sakto naman si edad. Salamat pa. Ay, pag-amping taon dito, ha? Kuya, ubiyaan ng Cebu. Opa. Unsa man day? Okay ra kasi mo trabaho din Okay ra day, uy. Kaya ra kanina kong trabaho Pag binuotan lang giday ha, aron magdugay ka din Day, naabay ng regards nimo. Ha? Kinsa man day? Kana nagtrabaho sa Atbang day, si Edgar. Dugay raman unta ko nga gusto makikila-ila ni mo, Rose. Pero mauwaw lang ko. Ha? Nga naman? Mura man good og strikta ka. Ingon ini raman gud ko. Mura lang na siya maldita, Gar, pero buutan na siya, uy. Mao ba? Nga sa ato pa, amiga na ta. Opa. I love you, Rose. Oh, Edgar. O na'y tinuod, Rose. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na kay ko ni mo. May chance ka ako? Ako lang sa nang huna-hunaon, Gar, ha? Para na ako, no? Okay man po si Edgar ba? Buutan man. Maayo ka nga ako siyang sugton, day. Aw, kung may gusto sa ganiya, day. Ayaw na napaantusa ang tao, uy. Sugta na lang. Tinuod, Rose. Imo na kong gisugot. Oh, Gar. Uyab na ta. Salamat kay Rose. Lipay kay ko nga imo kong gisugot. Basta isaan lang pegin ako, Gar, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Makalaom ka, Rose. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ug wa na ilain pa. Ha? Manuroy? Oh, manuroy ta. Naglaag lang gud ta. Asa mo sa ka maglaag? Bisan asa na gud. Pwede ra pod sa mga mall. Oh, sige ba? Maglaag ta. Ay, wa pagi ko makasuroy din si Cebu, uy. Unsa man? Nalingaw ra ka sa tong laag? Oo, uy. Lingaw ra kaayo ko. Ay, dagan kay nindot ang mga talan-aon, no? Anya, unsa man? Nalaag pa ta? Ayaw na lang, uy. Ang mauli na lang ta kay napabi ako'y duty, ugma. Ah, sige. Mauli na lang ta. Gar, bilang ko mamauli na ta. Nanood man lagi tayo kwarto. Karon na tatataod ma mauli, Rose. Kapoy mo ko eh. Dali na. Pahoy diri. Ha? Higda sa diri. Aron makapahoy ka ba? Dili ko, uy. Dali ka kay good. Pangiraman ka, uy. Rose. Unsa man ka, uy, Edgar. Magakos man ka. Uyop ito ta. Edgar. Ayaw pala ka. Dili ka na ko pasagdan. Ha? Nahinabtan ka ni Edgar? Oday. Huwag ko makabalibad sa gibuhat na ko. Hala ka, day. Basig mamaptos ka, ha? Nadlok bitaw ko, day, uy. Unsaon na lang kung mamabdos ko. Naabot na gid akong gikadlukan. Wala ko tong hais akong binuan nga sakit. Kinahanglan nga mahibaw ini si Edgar. Nga sa ato pa, mabus ka? Sigurado ko nga mabdos ko. Idili ko ingon ini. Karon pag ginahitabo nga nadali ko. Aw, maayo hinoon. Nalipay ka nga na mabdos ko. Oh, syempre. Kay may umaabot na tang anak. Unsay plano nimo? Undan na lang sa trabaho. Kay magtipon na ta. Ha? Nga naman. Dili ka masugot na magtipon ta? Wa ko'y mahimo. Kinahanglan nga mo sugot ko sa imong gusto. Kay dili mahimo nga matawon ning akong gisabak nga way inom. Kadugay ko din mo kable. Hubog ka? Inaw na gamay. Gar, nakabantay ko nimo ba? Sukad nga nagkaanak ka. Tigdugay naman ka mauli. Nya, pero may bagyo kang hubog. Nga ano man di ay. Sa may problema ni mo. Kung nahibaw pa lang daig ko, ingon ini ka. May pagwa na lang ko musugot na magtipon ta. Nga naman. Nagmahay ka? Ha? Paulisin nyo! Edgar! Di ko kwarta, be. Kaya mo ito ko sa mga barkada. Ginom, eh. Wala ko'y kwarta, uy. Kung sa'yo kwarta? Ay, man dahil ang gihatag di mo, ha? Ako na gipalit og akong konsumo, uy. Nya, gatas pa para sa bata. Bida, eh. Usa man! Muhatag ka, di? Ha? Edgar! Isa pa ako ni
mo? Suman mo hatag ba ka, di? Aray! Dayon, pero akong buhok. Sakit tayo na! Wala ka mo hatag, ha? Malagay! Humatag ko ni mo, kwarta! Oh, ha? Hatag maligi ka! Kita kag sakit sa lawas, ha? Dili na ako magkayagibuhan na Edgar na ako. Mamatay ko kung mapabilin ko uban niya. Muli ko sa amo. Ug dadon ko nga mong anak. Mau di na ginangatan mo sa Cebu. Opa. O pasaylo ako sa hitabo na ako pa. Niuli ko din yung bidang bata. Tabi mo ka na. Itabo na mo na. Dili ka tumuapas ang amahan na ng imong anak. Dili na mahitabo, ma. Kaya responsable kay itong tawhana. Ug kung magpakita man siya nako, dili lagi ko makig-uli pa niya. Nakita mi ni Jessie ganiha dito sa ubos. Nangumusta ra ba di ay nimo? Kinsang Jessie, ma? Nakalimutan ka ni Jessie? Ang imong classmate sa high school ba? Ay, nauli naman gikan sa Manila. Niingon man to siya nga, musuroy siya din Kumusta naman ka, Ros? May anak pero way bana. Ha? Uy, asam na yung amahan na yung mga anak day. Hida, akong gibiyaan, uy. Nagmalan ka ayo. Ha? Mo ba? Dre pa lang ka na ako. Di gidong ta ka makapila og plata. Pulos lagi pagpangga ang imong matagamtaman ako. Jessie. Rose, hapit naman lagi na kadaadlaw mag-anhian si Jessie din sa ato. Unsa man, nanguyab na nimo? Wa, ma, uy. Ganahan lang siya magsuroy-suroy din eh, kay malingaw man siya sa bata. Ay, kung manguyab na nimo, sugta na, uy. Kay buutan ra ba ng bataa? Ma, Ros, manangid ko nimo nga sa sunod adlaw. Mubalik na ko sa Manila. mubalik ka dito? Oh, Ros. Pero, huwag imo kong pugnan. Hindi na ko balik ko Manila. O, sibot mong ipasabot, Jess. Mutugan na lang ko nimo sa tinuod, Ros. Sa una pa, ganahan kay ko nimo sa nag-eskwela pa ta. Jessie. Mori tinuod, Ros. Mahal di ka. Hangtod karon, wa pa mawa ang akong gugma diyan nimo. Sabi nimo, di samot pa nimo. Kita ka nga may anak na. Way banang nga nagkatiman. Oh. Kung natagan ko nimo higayon nga higugma, andam kong mga mahan sa imong anak. Jessie, kita na ko. Nga seryoso si Jessie sa intinguha din na ko. Magidawat ko ang iyang gugma. Kung magmahay kay buutan si Jessie, isip niyang tinuod niyang anak ang akong anak. Nalang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Hanjumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kaning usa ka lalaki nga taga San Fernando, Cebu. Ang ato matatampo, nagtasangan nga tin. Hello, be? Be, parion ko na sa nima magpapa. Oh, ha? Gusto mo ko makikhimamat sa nas magpapa ni mo? Oh, mau ba, be? Sige, be. Wala ko. Ay, trapika sa day. Ay, kulag-kulag mo ron. Ibaan na hinuon ko. Nga, murasa ko na-excite. Ay, mayon tag, makauyon sila ining prutas nga akong gida. Lingkod dong. Salamat eh. Ay, ba, abe ini eh. Dong, diretsohon na lang tika ha. Gusto ming mahibaw ka nga kung magbinuang gani ka ni Mayan, wa ba gid bisan tuhon. Kay disgrasyada ba yung tao ng among anak. May anak na nga mao si Dudong Lok. Basi lang unyag binuangan lang na nimo ha. Ha? Kanus aman mo ari ang imo mga ginikanan. Ha? Tinarong magkaning imo sa among anak. Ya. Oo, kuya. Dinarong niya ako. Aw kung mauna, balik dire. Og dad-a imong ginikanan aron masabutan nato dayon ang inyong kasal. Kasal? O unsay kasal? Lagi ma? Ayaw ko na pagbinuang natin. Huwag ko magbinuang pa, uy. Namisita raman unta ako sa ilang mian. Unya, ipaila-ila ko niya sa iyang ginikanan. Unya, kalit man lang nga, niingon ang iyang ginikanan nga paaduon mo sa ila. Ug para pa nung masabutan ang kasal. Nahala, sige. Mauman ka ha. Asa ba ng ila? Salamat kay ni Agyod mo.
Dong, tinarong gid ning imong tuyo sa akong anak. Uti, tinarong ning ako ni Mayan. Oh, sige. Magsabot na ta. Nasabutan namo sa akong bana nga January puhon ang kasal. Oh, January? May kadugay. November gud ron. Mas maayo man nga January di, aron makatgum usa ko. Oy, di na. Gusto na mo nga karong December na dayon sila kaslon. Mas maayo kung December, ha? Eh, di mi gusto nga binuangan ang among anak. Sige. Kung kano sa inyong gusto, maoy matuman. Ay, congrats, te! Salamat! O sige na, ay pangauna mo! Salamat ninyo! Congrats ninyong duha. Dong, Tin. Salamat kaayo ha kay bisugot ra mo nga gidalian ang pizza sa inyong kasal. Og bisan og civil wedding lang gyud. Okay na to eh. Way problema. Ang importante nga, nakasal ning Mayan. Ayaw na pag-ate na ako. Pagmama na lang. Aw, uy. Ma. Madi kay trabaho ron tay. Wa, donglok. Yay! Magduwa dit nagmaayo ron tay. Oo. Imo tanang oras na ko ron. Kadako kog ngisi anang akong apo. La, magduwa rin tatay ron kay wala siya trabaho. Aw, maodi ay. Abi ni mo, swerte kaayo ka dong. Kay pinangga kang tatay Lok ni mo. Salamat kaayo dong, Tin, ha. Nabisan og dili nimo tinuod nga anak si Lok, pero imo gid siyang gipangga. Wala na ko siya panggaama. Gimahal ko gid siya. Nga mura na kog anak. Maunang ari siya magsigig kapyot nimo kaysa sa iyang kaugalingong inahan. Ma. Sa syudad ko masahin sa kong trabaho ng simanahuna. Sa ato pa, dili na sad ka mauli. Obi. Karong Lunes ko mo duty. Unya inig Sabado na ko puhon mauli. Mao ba? Sige be. Maayuda kay dali ako naman. Sabado nang diugma. Makauli na gid ko. Musayo ko uli. Asa man ka? Nagilis ka man gud. Mulakaw ka, di? Be, musimba ko. Pag-ubagan ko na uli. Nya, mulakaw na hinuon ka? Hala, uy! Wala mas kong asa, uy! Musimba naman ko. Be, nisulti ram gud ko. Ayaw na gud kasuko gud. Manikmat ka man. Sige. Simba ka. Pero, uli lang dayon, ha? Sarang nismian. Hindi na rin itong nila ko. Mas tuwi binas gabi, pero wapa siya mauli. Iko rin ka itong nisimba. Tay, asa man si mama? Layas mama tay. Ha? Uy, wadong uy. Nagpalit ra og lami ang imong mama. Ang ingon ka ang tao ng bata nga nilayas ang iyang inahan. Mayo kay niabot na ka. Unsa man simbahan imong giadto, ha? Nga perti man imong dugayang nauli. Lawom na kong gabi eh. Dito ko sa Argao, oy. Dito ko sa kumagawang. Be, dili lagi na ko ma-open ang imong cellphone. Ang binapi. Ano naman? Ay, ko pagilabot sa kong cellphone. Nag-iusap ka niya ang password. Uy, nakatuwag ba ni Smian din ni Sala? Tay, di mo na yung cellphone Ha? Kang mama na ni mo dong. Magani, anong tagsa ta, ay mong cellphone ako. Yung cellphone ni mama, imo. Diwata tayo. Sige. Ato ko sa kwarta. Ikulbaan mo ko. Akong suwayin og abli ang cellphone ni Mian. Uwa mo gidi ni Malak. Nakatugid siguro siya samtang nag-cellphone. Mangwa Malak. Akong tanahan. Unsa man ay? Naglain si Mian. Huwag man niya hitabo pagkidila. Ako si Bukal. Naunsa man ka, oy? Mamukaw man ka? Unsa ni, ha? Uy, wako kay bawa na, oy! Unsa ba na? Be! Abay cellphone, be! Baliw ako siya, anak! Kaway sa mo! Tay, si mama, ilayas na. Tay, Unsa dong? ilakaw si mama, dagdag na kumpag. Unsa? Ato na to sa lunan mo dong.
tuwa sa Cebu nga dong. Kay mo trabaho man kuno siya. Mao ba ma? Huwag siya mag-ingon ako ma. Dili sa ako makontak yung cellphone. Uy, mao ba? Ay, pastilan, kita di bataa, uy. Ma, muduti ko sa ko ha. Paliho ko na akong dudong look. Unsa na may balita ni Mian ma? Huwag yapon. Ay, wag gihapon dong. Nakapadato o og kwarta pero pila ra sa kahigayon. Kung akong tawagan, dili sa gutubag. Magpaabot ko kanus asya manawag. Dili sa siya mo tubag sa number nga imong gihatag ma. Sa akong minakos Mian mo eh. O siya maghunang-huna sa iyang anak. Huwata na lang siya gid mo imo kontak ni mo dong. Tintin, musta? Buwag naman mo ni Mia, no? Ha? Wa man eh. Niyato na siya sa Cebu nga no, aron manarbaho. Nga, trabaho ko taon. Nakitaan mo na ako imong asawa sa bunga nga nanganak. Oh. Debong ko nga, lain man ang apelido nga iya untang ipada. Unsa? Una ko lagi samo ko eh. Kay ngilad kayo, may banag siya. Dili ko makatuo ini ma. Dili makahimo si Mian ini. Dong, tinuod. Tinuod nga nagbinuang si Mayan. Unsa ba? Sa una, sa nagtrabaho pa ka, katong mo duty ka, o niya, pila ka kaadlaw nga dili makauli. Mulakaw sad si Mayan ato. Pero wa ko mahibawog asa siya pa dong. Og nakabantay na lang ko nga magsige naman lang sad siya glakaw. Og muuli lang siya, muuli na ka. Pasaylo ako dong nga wa ko musulti ni mo dayon. Kaya siyempre, anak baya na mo si Mayan. Dili sa kong ganahan nga magbuwag mo kay nakita na mo unsa di mo kapinangga ang among anak. Kung mao na ma. Tinuod yun eh, nga nagbinuang si Mian ako. Sakit man, pero dawaton ako ma. Gawa na gid be. La, ready na ko. Oh, Donglog, asa man ka dong? Nga nang nagdama ka sa bag ni mo? Ako na siyang ipada sa igsoon ni May Andong. Kay dili na nako kayang mo at timan niya. Unsa ma? Dong. Bingawon ko ni mo dong. Pero ako'y mahimo. Kay dili man ako ang tinud-anay ni mong amahan. Pero dong, timan ini ha. Pinangga ug mahal kay tika. Nasakitan kay ko sa gibuhat ni May Andre nako. Pero mas labaw kong nasakitan nga nabuwag nako si Luke. Kay giisip na sa nako siya nga tinuod na kong anak. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampong. More power sa RMN.